Walking through the fire, didn't know where to go. Life said slow down, but my heart said grow. From the silence, from the pain, got lost in the game. I found purpose in the pressure, found power in the fall. Now I'm rising with the message, there's more waiting for us all. This isn't Maayong gabi, mga kabisdak, mga higala. Dili pa ta magsugod. I-share po niya akong video, mga igsoon. O karon, kung asa man mo, nagtanaw, comment po diha, o i-share sa inyong mga amiga. Kung ikaw nag-watch sa replay, ay kalimot asa ka nang tanaw, o i-follow po niya sa inyong mga amiga kay ang daghan na pa magkulo ka binudo diri sa atong nightly conversation. Ug kung ikaw isa ka Bisaya nga nilangyaw sa laing nasod aron manimpalad sa makanako, comment kung asa ka karon, kung asa ka gikan nga Bisaya. Ako sa Tibingki Bisaya gikan sa Misamis Oriental diri na karon ako sa Canada. So, welcome sa Bisaya in Canada Night Talk Show with Ate Winky. Okay? Dinhi atong istoryahan ang mga tinuod nato nga kinabuhi, mga kulok kabildo sa mga tinuod nga kinabuhi, mga hagit, mga leksyon, mga experience, mga opportunity, labi na mga oportunidad nga makatabang natong tanan nga maglambo tang tanan, dili lang ako. Okay, so kuhain niyo ang mainom diha kay mag-istorya ta. Okay, kaya akong topic karong gabi una, dili tanan oportunidad nga maabot sa ato nga murag magtambol ba magsinggit na. Ay, ni anak ko giabot nako oportunidad. Dili gyud kay kani bitaw pag-ahin nako dili man ni siya ani oportunidad pag-ani pud nako diri sa Canada. It's a God's blessing nila siya. No? Tanan na ata tay manang giingon nga lihok na gitaw kay tabangan kaso ayaw gyud og kahadlok sa ako mga previous nga mga mga video kanang lang na ako'y mga inspiration yung ayaw kahadlok kay kung mag-uban ka nimo ang Ginoo. Ang kahadlok mo maoy atong huna-huna radi ay ang maoy makadaot nato. So mao na siya nga kung naatay mga pangandoy atong himuon gyud ba dili kay kanang ato lang ipa-set aside kay mahadlok pa. No? So mao na siya nga ang mga opportunity kung usahay man gud kay nag-una tag huna-huna ba nya di ay imbis ang opportunity na si mo tubangan nahadlok man ka so wala nimo nakuha, wala nimo na catch up, no? Kaya usahay ka nang naamang gud kay kahadlok mahadlok ka ba basta maayo lang bitaw tong himuon mga igsoon, no? Kanang panalanginan kita sa Ginoo kay naa gyud siya maguban ka nato permi sama gud sa akong pagkasakit, no? Kinsa magdahom nga maingani pa ko. So nag-ampo ra gyud ko, nagsalig ra ko ba unya ang akong mga amiga mayon nga dili naman siguro na siya dili naman na siya sure siya na dili na nako kuan ba dili na nako malampasan to pero ang Ginoo mag-auban gyud nato kanunay, no? So mo na ang opportunity na ara gyud sa atong tan-awon dili kung dili bitaw ta maminaw kay malampasan nato siya. So mo nang usasad na siya nga mahadlok ta mao nang dili nato makuha ang opportunity. So ayaw kahadlok mga igsoon. Be open-minded, no? Usahay, no, naagid ng ako mahadlok gyapon ko of course na magitay pero mag-dig deeper ta ba unsa ka ani siya, no? Kung maayo ba ka ani siya kung naa ba tay makuha ani kay kung naa tay makuha why not, no? So why not coconut? Di ba? Keep an open mind mga igsoon. Oy, shout out sa isa ka libo nga nagtan-aw, ang isa gid akong nag-iisang ikaw, comment where are you watching from. So manang giingon nga learning before judging. So ato manghihukman, huy naay ako isulti sa inyo ba kay naay na yun sa ako nga, huy, scammer man ka. Pag sure di oy. Nakakatawa ko kay kung no, ang mga tao, no, ay bitaw ang mga tao bitaw nga na bitaw may magbugal-bugal nimo. It's not all about you. It's them. Sila nga bugal-bugalon dili ikaw. So
ako sa una kay dali ra kay ko matandog ana pero karon kay siyempre tao man ta mura bitaw natandog ta ba pero think about it kung unsa ilang gisulti it's not you hunahuna akong ikaw bagyod na kung dili ikaw so don't be move ayaw ka move anang ilang gipang istorya sa imuha no so mao na siya nga kung naatay mga opportunity be open keep an open mind pud ka kung naatay mga opportunity sama ani nga tong social media karon daghan na kay tag opportunity niya karon ako ni siyang gi-share no kay ako mao na siya ang pinaka maayo na ako nga himuon bitaw na mag-share ka sa imong journey and people will relate you and will join whatever you're doing so ingon ana na siya mao ni siya akong ginahimo kung kamo interesado mo nga motuon og social media pagsulti lang kay ako mong igiyahan ta mo it is your decision kanang ang tanan man gud atong himuon no mag-invest gyud ta dili lang sa kwarta atong skills kani bitaw atong gihimo diri skills man ni siya nga imong matun-an nga dili ra ba gyud nimo nya karon ka social media dili kung di ka matuon ang ka bisan magdeposito ka sa bangko na naman tay kuan diya naman tas telepono di ba mag picture naman gani so mo nang bago karon so kung dili ta mutuon na di unsa na lang nato labi na sa ako nga naagian nga nasakit ko so dili siya challenge kay siya so mo na magtuon gyud sa social media kay daghan man karon maayo mingon sila nga ang social media dahon kayo mga scammers naagad siya bisan asa mo bisan sa inyong silingan na mga kawatan di ba dili di mo na malikayan inday so magtan-aw ka imong tan-awon kung kuan ka be curious kung unsa gid na siya kay kung unsa inyong makit-an nga kanang mga oportunidad kung dili mo curious so mura mo blind so mura mo kuan ba mura ang murag lusay lang ana pero kung kabalo gani ka you stand firm of what you're doing right so you know what you do and you know how to guide kabalo mo paggiya o kabalo sad mo unsay inyong gihimo so mao na siya kamo mga igsuon ko nga naa sa laing nasod kabalo ko sa manako ako nagtrabaho ko og 2 to 3 jobs ni adto pero wala na karon kay niagi man kog sakit unya mao nang hinungdan nga dili ko ka agwanta og pares akong gihimo sa una no so there is another way nga maka kuan makita sa ating panginabuhian na ay lain paagi kay ang giingon sa uban nga dili maayo ang dili nila gusto man sa uban so sa gusto lang di ba there's no pressure so ako lang information lang so tanawa mag-message ka kung gusto ka nga especially sa mga kanibitaw nagtrabaho to jobs na kani siya akong gihimo you can do it sa imong kaugalingong oras no basta everyday you just to show so here mag-show up ko diri at least 10 15 minutes right so that's a small pocket of time na imong himuon and then the rest you can do something else right so build now while bata pa ka muna akong advice sa mga bata pa build now mintras naa pa kay kusog kay kung wala na kusog it's a challenge na gid siya mga igsoon ako nagpasalamat ko sa Ginoo na nabalik akong kusog so morning ako ni siya ang gitun-an so kung open ka sa pagkat-on sa unsa man nga bag-o nga butang comment lang diya sa ubos okay so maura po akong ikastorya kung una dahon kay salamat sa inyong pag-uban kanako mga igsoon hinumdumi dili sukdo ang atong imong kaugmagon imong kaugmaon sa imong kagahapon di ba ayaw nagbalik-balik katong kahapon himuan tong leksyon sa samtang adunay pay paglaom og pagtuo aduna pay new beginning salig lang ta sa Ginoo no padayon sa pagkat-on og ayaw gyud og undang kay muundang ta wala antay mahimo so ayaw undang just keep going keep dreaming my son alright kita-kits na punta og mapohon ay kalimot
o bisita sa akong YouTube channel o i-subscribe ang akong bagong kanta. Dili pa yung mga gamay pa to, pero I will make more. Alright, God bless everybody. Maura to og hangtod sa sunod atong panagkulok kabeldo. Maayong gabi kinyang tanan. Bisitahin na lang akong YouTube nga akong gi-compose niya kanta niya today. Bye, katao, bye bye.